Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mao'y makapagatud sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini yung alagad sa kangina ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpaluna na kamustag-stag sa inyong mga lingkuranan o banusab sa inyong tagtag sa mga reducit aron sa ingon yana. O inyo magamit sa pagpamati hiyo na karon sa pagturo sa mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalingugan dinhi sa Power Radio matag Domingo kita sa gabi magsugod alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa gabi. O sa Radio Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o ginguman sa Teleradyo RPN. Mabati usab o makita magsugod ka na alas 12 hangtod alaonas kahaponon o sa alas 5 sa hapon mabalik usab paingon sa alas 6 kahaponon. O sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O sa tanan nga mga radio station diri sa Mindanao ug sa Visayas area do na nakitay 23 ka mga radio station. O ginihiyo na karon ikaw uban pa natong uban pa ka mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon makig-uban kinyo Evangelista Brother Ronaldo Pipi akong mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw karon. Nang una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Uinyo uban sa iyang kapikas, Madam Gaga sa iyang pamilya. Mayong gabi mayong pagpaminaw og sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa PBCM compound. Salamat sa makanunayon ninyong pagsuporta og usab ang mga nagsunod nato sa Facebook og sa YouTube walay puas. Sa gihapon salamat usab og sa tanan nga mga sponsors nining maong tulumanon. Salamat sa inyong kanunay nga mga pagtabang, suporta. Pinaagi ninyo nagpadayon kami. Og aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban nga igsoon magpaila. Kumusta ka ninyo mga mga igsunan kinyong alagad sa ngina ni Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga moy usa nga makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Minigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang tema nga atong pagisgutan ang kabahin mahitungod sa pagpadayon lang gyapon nato sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Tungod kay sa ato nang gikaingon kung kanus aman nga kanunay siya maghisgot sa pagtulon ang PBCM o sa atong magtutudlo o kanato nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM bunga sa iyang pagsigig kuhit diri sa ato nga mga taki siya walay puas po ang atong pagtubag sa mga gipangsulti ni Mitchell Bindilio. Pero dili nato nakalikayan nga no bisan pa sa unang kapanahonan panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo kay kun niadtong panahon na aduna pa ilang mga radio station sa unang panahon. Ang mga apostoles mosulod to sila radio station. Aron lang sa pagwali sa atong Ginoong Kristo, bisan pa sa pagpanubag, ug bisan pa sa pagpakigdebate, pakiglantugi. Ngano, sa balaang kasulatan mo nang kun atong ibase sa ilang mga pagpamatod sa atong Ginoong Kristo sa unang panahon, bisan pa sa mga lantugi nga mahitabo, naara gyud sila sa usay sa sinagoga mahitabo, usay dito sa dalan tabuan, mao na ang naa sa panahon sa mga apostoles kay kung doon na pa'y mga television o radio station sa una ni sulod to sila aron makigtinubagay sa ilang kontra naba sa balaang kasulatan nga sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo Brad Hirnan nga gibuhat gyud nila sama ni Apostol Pablo ang pakiglantugi. Na Brad Macarayo basahon ta lamang ang buhat kapitulo 17 bersikulo 1 hangtod sa 4 ang atong pagabasahon mao kini ang atong matagad. Og sa hingagianan nila ang Amphipolis ug ang Apolonia sila nahiabot sa Tesalonica diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Ug sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini. Ug sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan nga nagsaysay niini og nagpamatuod pinaagi niini nga kinahanglan gayud si Kristo magantos ug mabanhaw ug gikan sa mga batay ug siya mingon kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo. 4 ug ang uban kanila mituo ug miingon kang Pablo ug Silas maingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Kristiyanon og
og ang daghan sa mga inilang kababaynan. Busa, sa panahon sa mga apostoles, si Pablo misulod sa sinagoga. Kaya kung doon na pa'y mga rejustisyon sa una, si Pablo nisulod sa rejustisyon, sa telebisyon, o pinasikat sa kasulatan siya nakiglantugi. Wala may mga rejustisyon sa unang panahon, busa sa binakbakay nila, sa ilang mga kontra sa unang panahon, diya ragin sinagoga, sa mga kabalay-balayan, sa tabuan. Kanang gingon nato nga bisan diya sa tabuan, akto sa dalanon, nabagyod Brad Jisrael nga gibuhat na ni apostol nga si Pablo. Daw na. Niya itong mabasa diri sa buhat kapitulo 17, versikulo 16, lapos na ngadto sa 19 gingon. Ug samtang si Pablo nagpaabot kanila ngadto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Tungod niini sa sulod sa sinagoga iyang gipakiglantugi ang mga Hudiyo ug mga taong masimbahon ug didto sa tabuan adlaw-adlaw iyang tabuan iyang gikalantugi ang uban kanila nga iyang gikahibalag ug iyang gikasdang ang pipila sa mga pilosopo, mga epikuryo, mga estoiko ug may nangutana nga nagingon, unsa man kahay buot isulti ni ining taong tigpamunit og kahibalo. Ang uban na nagingon, kini siya daw usa ka tigmantalag Dios nga dumuluong. Kay iya man ugod nga gimantala si Jesus og ang pagkabanhaw. 19 gingon. Og Bisan ilang diha lang takutob sa bersikulo 18. Ang giingon sa balaang kasulatan nga naa diha nga gipakiglantugi ni Pablo ang mga tao nga mga pilosopo, mga epikuryo, mga estoiko, unya naa diha nga mga pilosopo nga mga tao. Busa naa na punto apil na punto na ang pagka mutamay sa unang panahon, sa ilang kapanahon na ato mahitabo ang lantugi. Busa kung kato sa unang panahon, moadto gito ang rumbo nila unang-una, rejustisyon gid ang ilahang rumbo kay ngano man uduna pay mga rejustisyon sa unang panahon pero kay wala may mga rejustisyon sa unang panahon mao na nga ang ilang gibuhat sa ilang kapanahonan mao ra gyud ang dunay mao ra gyud ang didto sa mga dalanon, tabuan, didto sa sinagoga naa ang mahitabong lantugi sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Ato lang gikuha na nga mga kasaysayan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay kung doon na pa yung mga telebisyon lagi, usbo na mo, ug rejustisyon sa unang panahon, tuwa na sila nagwali dito, bisan pa silang tugi, on air na sa rejustisyon, naa sila makita sa mga televiewers kung naa may telebisyon sa unang panahon. Pero kay wala man, inana lang ang plastada nga atong mabasa sa kasaysayan sa ilang mga pagpamatuod sa unang panahon. Bisan pa sa natad sa lantugi. Kaysa una sa panahon sa mga apostoles, doon na sila mga nilumpagay sa rason sa una. Unsay prueba na kung atong susyon sa Biblia, Brad Jisrael, pabor naman nimo ang Biblia. Niatong basahon dire Brad Makarayo sa Kaduang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 lapos tangadto sa 5 gingon. Kay bisan tuod kami na nagawi dinhi sa lawas kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kaya ang mga hinigiban sa among pagkigubat dili man mga hinigiban sa unod kundi tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kota. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang mga mapahitas-ong babag nga nagaali batok sa kaybalo sa Dios o ginabihag namo ang tanang pangunahuna aron kini magmasinabtanon kang Kristo. Busa sa ilang pagpamatuod sa panahon sa atong Ginoong Kristo, dunay mga nilumpagay sa rason nga ilang gibuhat sa una. Ang naa sa pagpamatuod nga gigamit nga hinagiban sa mga apostoles mao ra gyud nga lumpago nila ang mga katarungan sa ilang ikalantugi sa unang panahon. Nilumpagay dito sa ubang translation giyon sana na pagsulti Brad Hernan ang gibasa ni Brad Jisrael sa ikaduang Korinto 10:3-5. Basahon ta Brad makarayo ang sitas sa maura gihapon pero dili ta mo basa sa Kristohanong katilingban nga Biblia sa maura magyapon nga sitas mao kini atong matagad mga igsoon. Bisag nagkinabuhi ko sa ingon dili ko makigbisog alang ini ang among hinagiban dili tawhanon apan salamat sa Dios gamhanan alang sa paguba og mga kuta moguba mig mga katarungan og mapahitas ong huna-huna nga supak sa kahibalo sa Dios mao ang ilang kubon among gipugos ang tanang panabot sa pagsunod ni Kristo. Busa sa unang panahon diha sa ilang pagpamatud sa atong Ginoong Kristo gilumpag nila ang mga katarungan sa ilang mga kaatbang. Matod pa sa gibasa ni Brad Hernan karon diha sa
Biblia Kristohanong katilingban, giingon na mangguba migrason. Sa ato pa, rason ilang gubaon sa unang panahon. Panahon sa mga apostolis, ginubanay dito. Grabing binakbakay des rason sa unang panahon. Kay kung naa palagi registration sa una, o mga television, sa iri mabati to sa mga televiewers, masaksihan nila, o bisan pa sa Facebook, makita nila to. Sa YouTube, ug naanin ni karong kini karon nga atong gipangsudlan karon mga registration o niya live ta sa Facebook, ingon ana nga sistema. So kana siya nga mga naa karon nga atong nasudlan na sa panahon sa mga apostolis sa unang panahon. Pero kay wala man mo na nga ang atong mabasa maura gid na, pero ang atong gikuha kasaysayan doon na daay mga gipang ilang pakigbisog sa una nilumpagay ginubanay sa rason sa atong nabasa sa Biblia. Mao na nga ang namao kani ato mamao ugma. Mao bitaw nang giingon unsay gisulat sa Biblia, Brad Israel, atong ipasikat sa Biblia. Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 9 gingon ang namao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon manugma ug walay bag-ong butang ilalom sa adlaw. Busa ang nahitabo day kuno sa una, mahitabo man ugma. Ang mamao man ugma. Sa ato pa, kunaa sa ilang panahon sa una nga linantugiay, nilumpagay sa rason, ginubanay sa rason sa unang panahon, mao gyapon na giingon mamao ugma. Busa nining panahon karon, dili nato malikayan do nagi nilumpagay sa rason. Pero ngano man nga ang PBCM do na may pakigbisog pod. Unya ngano man nga adunay gibuhat po namo nga pagpanubag tungod kay dili lagi malikayan. Do nagi mga tawo nga ingon ni ana gyud nga sistema gyud nga plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Be aton tan-awon kuno sa balaang kasulatan, Brad Hernan. Naa bagyoy giingon sa Biblia di ay nga mga tawo gyud di ay nga makigbatok sa Espiritu Santo, Brad Hernan, kung atong susyon na kasulat sa Biblia. Na Brad Makarayo, basahon ta ang Episo Kapitulo 4, versikulo 30 ang atong pagbasahon. Ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa katimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ato nang gibasa tungod kay moingon sila, moyos bindilyo, kamo unsa may inyong rason nga naa mo gamit mo na mo salmot mo slantugi. Ay nani nga sistema. Amo sang giplastar. Do na bagay mga mubatok sa Espiritu Santo, do na bagay mo sakit na sa gibasa na Sa balaang kasulatan gawas nga ayaw pagsakitan ni Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Dito sa gibasa ni Brad Hernan kaganiya sa Efeso 4:30. Sa ubang bahin sa balaang kasulatan, do na bagi makigbatok sa Espiritu Santo, Brad Israel, kung atong susyon na nakasulat sa Biblia. Do na. Niya atong mabasa diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 51 gingon, kamong mga tikig ug liog ug mga walay sirkonsisyon sa kasing-kasing ug sa mga igdulongog kanunay gayud kamong nakigbatok sa Espiritu Santo, maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mao manusab ang inyong ginabuhat. Busa doon na gid ay makigbatok sa Espiritu Santo. Mao na nga sa bahin sa Espiritu Santo dunay musakit, dunay makigbatok sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. May mga tao pong himuong kasangkapanon nga magwali pod sa balita sa Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Hernan? Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12 ang atong pagbasahon. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa doon na day mga taong himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Kisay katumanan, Brad Hernan, sa mga taong nagwali sa Espiritu Santo? Mga PBCM minister ka na, Brad Makarayo. Busa, mga ministro sa PBCM ang nagwali sa Espiritu Santo. Mao na nga doon na gyoy bahin nga gisulat sa balaang kasulatan may mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Mao na ang mga ministro sa PBCM ang stand naa sa pagwali sa Espiritu Santo. Busa, ang pagtulon ng PBCM gitukod ni Master Melo Vicento sa 67 na rehistro 1971. Naglawig ang PBCM sukad sa pagtukod ni Master Melo Vicento sa 67 na rehistro 1971 hangtod karon. Sa atong ang pagtulon ng PBCM naglawig na. Luyo sa mga pagsupak sa mga dili magtotoo. Luyo sa mga pagbiay-biay, sa mga dili magtotoo. Pero katungod na sa mga dili mga magtotoo, natural nga mubuhi sila. Ngano man og mga pagbiay-biay sama ning kaatbang namo si Mitchell Bendillo, iyang katungod na. Busa sa among pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo, dunay nituo, doon na po'y wala. Mo ina naman nga sistema. Kay bisan pa nagkalain-lain, bisan pa kang kining kang Bendillo, unang-una tanan ba nakabig ni Bendillo dili. Na nituo, na po'y wala.
Ang dili mo to, motong mubuhi gid sila nga moingon dili na tinuod kana siya, piki na, mao gyapon na karon luyo sa among pagwali sa Espiritu Santo na ay nituo kay kun wala pay nituo, walay mga ministro. O kung pananglitan walay mga ministro, nga nagwali sa rejustisyon kay wala may ikabayad sa rejustisyon. Pero ano nakasulod man mi, tungod kay dunay gibayad. Asagikan sa mga membro, sa mga kaubanan nga nagtuo na sa dapit sa Espiritu Santo. Kana ang prueba nga ang PBCM doon na ginang to, doon na mga daghang nito. Ingon ana nga sistema. Pero doon na pwede dili mo to, sama ni karon ning among katbang. Nya, ipabati na namo. Unsay giingon niya luyo sa among pagwali bisan naa diha nga magwali sa Espiritu Santo, natural gina nga doon na poy modawat, doon na gid poy dili. Ang dili modawat usa ni nga maoy gi irason niya Ako sa inyo na Espiritu Santo anak ni Krisin sa dagok og nabilino. Mga igsoon. Tuwa na, nagkatawa na. Ako? Mutuo ko anang Tomas Eugenio? Mo na siya, katawa na siya. Mo to'y rason sa dili mutuo. Unya kay naalagi siya lagi sa posisyon sa pagkapastor, amo na siya nga nakikinkwentro siya sa ire. Sa mga tikalbong lang agis rason. Nya karon kay niingon man siya ako mutuo ko, nganong dili man siya mutuo? Nya, unsa day rason? Ingon dayon siya paminawan ta. Nya atong paminawan ang iyang gisulti dinhi sa iyang programa. Nya nganong dili siya mutuo? Nya. Kaya nga, mga na ilang rason, nanong ilang dipinsaan ito mas Eugenio Senior na ilang Diyos Espiritu Santong piki. Bisa sa piki lang dyan na. Ako ni nga right. Dapat pwede mo religion. Ano yung mga tao na ba't ako masuko? Ano ba? Kamu bito. Bisan palagi hotdon lagi nimo imong programa lagi pagkatawag ikas pagsugod pa in paghuman, way problema na. Ano masuko man mi? Ang amo mang gilantaw di ang imo mang tenor sa imong sinultihan, ang imo mang topic. Usay unod sa imong topic ba? Mao man aron. Nagaingon ka nga matod pa nimo, di ka mutuo. Wa man ka pugsa, ug mutuo kag dili. Ngano sa imong pagwali kapugso nimong tao? Unya human nimo gwali, daghang nang text nimo nga mudawat na kay nakaduog sa imong wali. Ayaw raw. Una mo ingon ka karon, piki. Hoy, mato pa na nimo. Ako ning right. Doon ako'y katungo, datay freedom. Ang freedom doon na gidalanas nagkalinlaing baruganan Ang PBCM doon na gyapon ana. Nagdala gyapon ana. Ang ubang mga baruganan nga imong gipang-atake, nagdala gyapon sila og freedom. Ngano ikaw ray na freedom? Kung gamito nimo ang freedom, depende na. Kung gamito nimo ang freedom sa pagtagaw-taw, pwede ang imong magkaatma mo gamit po freedom. Nalatid na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5. Karon, og imong gamito na ang freedom nimo, tungod kay di ka mutuo. O gamito pa na akong freedom, ako mutuo ko, kay ikaw tinuod ka sinugo. Og moingon po kung piki ka. Akong right pod. Tanawa. O nag-counteron ka. O niya, usay nakuha mo. Anang giingon nimo, ako ni right, ako ni katungod, natural kay mo nang gamito, kay di ba ka magtotoo? Pastilan. Muna giingon lagi og harap-harapan lagi nangandoy ra ba kag debate pastilan. Ug mao lagi ni ay sos lampaso ging agi lagi. Niya pa. Niya pa paminawan ta. Unya naningil siya. Mao day na nga di siya ako mutuo ko. Piki mara nga Espiritu Santo ngano man. Asa niya gikuha? Tuod ani naningil siya. Kay litra por litra ang iyang gusto. Niya sugalan na mo ni siya litra por litra karon sa iyang side karon. Tanaw tag makapamaton, mahailang ni maningil tawana pero iyang side, matay makapamatuon ni, di gyud. Nya, atong paminawan, nya mo ni ang usa nga di siya mutuo, nya wa man ipugsa. Nya Sa tanan nga mga misyonarya, ang mga miyembro, mga manahod sa misyon, signed by Divine Master Tomas Eugenio. Sa iyang tahinan, Tuon kay ang Espiritu Santo nga katumanan mo si Master. Magatudlo man sa tanang mga butang matulta ni Kristo, dili ang imutayaw ang tao nini. isa nagtutlo na ang Espiritu Santo ang Master na katumanan. Isa nagtutlo. Sa iyang kasanti, isa nagtutlo sa Master Kapil. Si Kristo.
Kristo itaon. Ang katumanan sa Espiritu Santo, si Tomas Eugenio, senior nga na tao, kay nagilanak ni Crescencia Dragog o ni Abilinio Eugenio Asaman. Pagkain versikulo ba? Friend, pagkain versikulo, friend. Hindi mo kahapon yung versikulo, ane. Kakapon. Ama o na. Bisag di alata kutob. Ang iya di ang rason, piki. Kay way mabasa Tomas Eugenio Biblia, kumuna na do, dekada 60, 70 pa na 80, 90, gisagumak na nas paningil do, sa mga musupak sa PBCM do. Ha? Pero sa imong side, ato kanilang taong karon makapamatuod ka ba? Di man ni imong prinsipyo, pag dili mabasa sa Biblia, litra por litra bakak. Tanawon ta. Tanawon ta ni Ron. Sige, ato sang hinahinayon ni pagsipong. Unsa pa dayo giingon dayon niya? Ha? Ingon dayon siya diri pagsulti o. Niya. Atong paminawan, yaw. Muna ning nanambag na dayon siya. Ayaw mo tuo, kaya wali mas BBCM mo, hindi niya patuuhan. Wala na pugna ni mo do. Gikas pagsupak ni mo atong kanus aka ng atakes BBCM. Ngayon ni daghan ang mga registrasyon. Niya, naminaw ni mo do. Ayaw. Ha? Klaro ha ba? Paglaro ba? Paglaro do. Stilan. Ha? Pinaw, padayon na ta. Okay. Nana, mao day ni. Asa bagud mabasa sa Biblia? Nga Espiritu Santo na amahan na inahan. Kay mao na yung paninglom litra por litra lagi. Pag di mabasa Tomas Eugenio, nagingos Kristo nga ang Espiritu Santo mao si Tomas Eugenio kana gi ipabasa. Pag dili mabasa iyo siya, bakakun. Bakakun kuno mi tanaw ang taniron. Sa side nimo may ra ba ka maningil pero sa imong kaugalingon di ra ba ka makasagang. Piti ra bang agi ra ba nimo, kami ra ba mo counter nimo. Ha? Og sa 12 paris pa ni, bunal uno counter uno. Dito sa counter na dabi kay pagbunal mo sagang mi counter uno, piti mang agi nimo. Ngano man, tanaw tay papitiun ta ni ron. Papitiun ta ni abot unahan ron. Tanawon ta niya. Ingon dayon siya nga matod pa na niya. Ingon dayon siya ang gibuhat sa mga ministros PBCM ang di mabasa himuong husto. Ang mabasa himuong sayop niya. Atong paminawan ang iyang gisulti niya. Ato ning tagsa-tagsaon pagpabati kay dinhi taron mo pasukad. Unsa di ay ni ang iyang gi pangyaw-yaw niya. Nugo pa. Basag inyong sakto. Na, paminawan ta. Pagkaluoy, huwag masupal pa ng doktrina, himong sayok ang mabasa. Ha? Mas padami mabasa, himong sayok. Ang dili mabasa, o hindi parang gusto. Diya natakutob. Katao, ingon na siya, pagkaluoy. Kaya yan din gusto day, ang mabasa, mo to'y tinuod. Unya ang dili mabasa, mo ginay tinuod. Unya kami day kuno, ang gingon na niya, imbes noon mabasa, himuong sayo. Og ang dili mabasa, himuong husto. Mo na yung prinsipyo. Do, og debate pa ni, tikalbong agi. Prangkan lang nga pagka-istorya. Sa imo lang bahindaan og debatihan, questionon kas imong kaugalingon og mabasa ba sigurado pulok-pulok agi nimo. Mo digiin lagi nako. Bunal nimo uno, sagang na mo uno counter uno piti ang agi lagi nimo. Ngano man? Ha? Gusto ka? Mati. Ato na nang paminawa pag abot sa unahan, ato ni karon ka. Niya. Unsay gisulti nimo do sa imong kaugalingon? Di ba gihulog nimong piki si master? Unsa imong rason? Ang imong rason paminawi ha? Paminawi. Tanawon ta. Kay nagpamatuod ra ba kang genuine ka? Ha? Basig nakalimot ka. Unya sa imong pagpamatuod, unya makapanghimatuod ka na ani og paninglan ka ani karon be. Kay niingon siya, ang mabasa himuong dili tinuod. Ang dili mabasa himuong tinuod. Sa ato pa kana yung mabasa ha, muna'y tinuod. Paminawan na to. Kini o. Sa panalitan kini. Ano akong dagway tapat siya, master? Ha?
Nagpasilpi man kung minduha God. No? Nagpasilpi man minduha. Muna ninyo makita mga kaigsunan nga murag mas powerful pa ko silang master. Ato ana. Na, powerful ko no. O niya, nara. Atong ikarga tong powerful. Tanaw tanig Tanaw tanig powerful man ni tinuod ron. Ha? Niya. Papahila na kong itumot nga kompetensya sa ilang Diyos Espiritu Santo. Na? Pero, bago ang ilang Diyos Espiritu Santo, nakainit ka na ko. Pero ang binuhatan, questionable. No? Ngayon ganun tayo. Bustag kadiyot kanang questionable tanawon ta raw kinsay questionable karon sa sinultihan lang daan tanawon ta. Diba baka ang agyan eh. Nga naman, kamura rin na hibalo, kung ako, katurang nag-fix na ako doon yun, hibalo, pati ko sila bigyan ng Espiritu Santo nga nakapandin na ako nga sa ilang ipakita nga video. Siguro na ito na mga friends sa PDCM, I like it. No? Ganahan ko. Itapad ang akong hulagway sa ilang Diyos Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako'y ginuwin. Tanawa, siya kuno'y genuine, si Master kuno peke. Do! Pamatod ang imong pagka-genuine, kay pamatod-an mo ang imong pagka-peke. Matod ka! Si Master Peke, kay di mabasa sa Biblia ang Espiritu Santo tumasuin nyo, nag-ingos Kristo. Nagpamatuod naman ka karong genuine ka. Ang pangutana, mabasa sa Biblia do, dili! Natanawa lagi! Mabasa nang genuine ka, dili! Asa ni mo nagikuha? Biblia, dili! Na, tanawa ha? Unsay giingon nimo ang mabasa sa Biblia himuong dili tinuod, unya ang dili mabasa himuong tinuod. Karon kay nagpamatuod magang genuine ka kapamatuod ani sa Biblia. Akos magkadipo-dipong agi nimo. Na, tanawa. Mo lagi na. Karon kun di ka kapamatuod sa Biblia, gikan og mas Domingo pagtubag. Sunod Domingo ha tubag ka. Pamatuod Naadas Biblia. Asa nimo gipasikan imo pagka genuine sa Biblia? Pagklaro ba? Na, tanawa. Mo na giingon lagi ang gibuhat mo amo ra pong ibalik nimo. Ha? Mo na giingon namo bunal libo uno, sagang na mo uno, counter uno, piti ang agi nimo. Tanawa gani pag counter na mo. Masagang nimo ni. Pamatod ko no. Pamatod Pamatod nga ikaw genuine. Be sa Biblia, pamatod ka, pamatod ka. Unang moingon po ko karon. Ang mabasa himuong dili tinuod. Ang dili mabasa himuong tinuod. Unya ang imo pagka-genuine nabasa na tinuod. Ada tanawa. Mo na giingon lagi ang gibuhat mo mubalik sa kaugalingon mong ulo. Unsay pruiba na Brad Hernan kung atong sosyo nakasulat sa Biblia. Na Brad Makarayo, Abdias Kapitulo 1 versikulo 15 ang atong pagabasahon. Kay sa adlaw ni Jehova, haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat, kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Naagid sa Biblia nga doon lagi mga tao nga mobalik sa iyang kaugalingon ra ang iyang gibuhat. Mo na giingon ang dapat nimong buhaton usa gani ka mukuwit sa mga ministros PBCM lagi Bindilyo. Tanawa sa hinuktokes makadaghan. Magbantay ka ba sa imong pinulungan basin unya og kanus aka masayop. May lokapan no kasi imong masinultihan. Ha? Uwaw na hinong kay paminaos iri. Na bas bala ang kasulatan na Brad Israel? Na, niya itong mabasa diri sa Biblia ang Katoliko nga doon ay pag-imprimatur ni Julio Carina Rosales ug ipinagusahan sa mga scholar ug protestante sa Biblia. Sa Sirach Kapitulo 28 versikulo 25-26 giingon, busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa mong isulti, timbang-timbanga matagpulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat ano sa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay mahiso kamo ikaw sa kagalingon nimo mga pulong ug mahiluka pa diya sa tubangan niya. Oh, doon na gid ay mga tao di ay nga sa iyang pulong diha ra pod siya mao'y magkapahilukapan niya sa panahon pa Pablo lumpag na. Panahon pa ni Apostol Pablo guba ng rason, mangguba may rason. Na, niya do sa imong kaugalingon makapamatuod ka? Nga kanang mabasa nga ikaw genuine, nagpamatuod pa ka. Kasi Master Peke, di ano yung magpasukan kay may mabasa Tomas Uiños, Biblia, Espiritu Santo. Ikaw, nabasa, genuine. Mitchell Bindilio, wala. Asa gipasukan, Biblia, dili.
Mayo lang ka maningil da. Pero sa imong kaugaling mo lagi na. Unya mo ingon ka magkadipo-dipo mi? Hoy, pagklaro ba? Unsay gisulti nimo namo? Niya paminaw. Ha? Unsay gisulti nimo sa amo Paminawan na to. Oh, niya Ay mo nang gihatagag pagtagad, tanawa gud sila igsuon karon. Di ba nagkadipo-dipo na? Mao na gingon sa isi. Oh, diya na ta. Unsay gisulti niya? Tanawa sila karon, kami may gipasabot nagkadipo-dipo na. Napay magkadipo-dipo nagkapungasi ang isyor, ang rason? Unya, ang may tabo ra ba mo angal ra ba ka? Ang imo ra ba mato pa nimo? Gamay ra ang imo amo daghan. Huruton ang usa ka oras ika pagsugod hangtod paghuman. Niya, paminawan ta. Muangal lamang gani ka? Kay ang imong giingon gamay ra imo? Ay imo din daghanon ang imo. Kung gusto ka. Niya, paminawi ang imong rason. Ako sa tagaan gamay na pagtubang. Ay kagamay ba day dako Oh? Ato na friend sa PBCM nagko. Kaya gusto mo ang oras. Hinamang yun ka mga kaigsuunan. Kita isita na ako kayo. Oh, diara ta ko to. Oh, na, tanawa. Unsay giingon niya? Gamay rang ako ang sa atong friends nga mga PBCM. Mato pa na niya daghan. Okay. Gikan sa pagsugod hangtod paghuman halos mahurot ang oras natural. Kay daghan ang gipangyaw-yaw mo among tubagon. Unya kanong gamayon ra man nimo? Nahibalo ka na nga gikas pagsugod hangtod paghuman. Imong tingog among gipabati. Ngano di ba ka counter? Ha? Kaayo no kami lugar makapabati mabuhat na mo ikaw dili? Ay kay di gid mo kaya. O sa nagpalayo rason? Magpanagana ra magag Domingo na. Magpanagana Domingo na ning kaatbang na mo. Unsay prueba? Mingon ang mga nagsunod. Tinood bago naggisultis mga ministro sa BCM? Paminawan ta lang ni. Paminawan ta lang ning gamay ra kuno iya. Nganong gamay ra? Natural. Magpanghadlok ka na mga nig Domingo na. Unsay prueba? Di man na kinapayas. Unsay prueba? Nga kining among kaatbang maglantaw na nis adlaw. Oy Domingo na sad sunod. Unya ngano di Domingo na pud sunod? Ngano hadlok kag latipak ang agi? Diya paminawan ta. Diya atong paminawan nga ang iya adi maglantaw. Kung naglantaw sa adlaw igpapahulay. Kini pong tawhana naglantaw Domingo. Pero ang iyang gilantaw ang iyang gipanagan-an Domingo na pod. Kini bang matakihan na pod siya? Unsay prueba? Niya ya, minawi. Sunod Domingo mga kaigsuunan. Nahanapod na sila. Maglaw na po ba? Usapan do! Nagbantay kag Sabado! Nagbantay kag Sabado! Napo kay gibantayan Domingo! Pero imong gibantayan Domingo, naana po ning PBCM! Kuwang na mo ingong piti na pagkuhan apang utana, imo nang tinuyuan! Mo lagi na! Kita gani ka magsili, post-on mong sili, ikaw ginagposa mo, gimahalangan! Nawa? Lantaw-lantaw kag Sabado, magbantay ka? Tuan na po'y Domingo bantayan ni mo, kay naana po'y tubag sa mga ministros PBCM? Unang anong dili ni mo, daghanon ang imo? Nganong gamayon man ni mo, nga daghanon yung pangutana diyan ni mo? Adios, pagklaro! Pero, pagtugaan tinuod, ngano mag yung Domingo, imo maging hisgutan na? Unang anong gamayon ra magin nimo, kay ang tinuod, ako lang, amo lang ipabati unsay rason nga ano mang nag-ingon ka man nga gamay ra imo? Unang ano mang mulantaw mag Domingong naa na pud mi. Ngano man, nga gamay ra iya. Pasagdan ta si Mitchell Bindilio nga muhatag og rason. Unsay rason nganong gamay ra ang iyang iisyo dinhis mga ministros PBCM paminawan ta. Yaw Bindilio kay babinaw mi unsay rason ngano nga gamayon ra nimo og dili nimo daghanon kay ang tinod pasagda nato ang kining nakikatbang namo nga si Mitchell Bindilio nga dili daw niya hutdon tungod adi nga rason. Yaw paminawa. Focus naman. Sunod na po. Sunod na po. Kaya atong hutdon ni Rod. Wala naman po tayo kapadayon sa sunod. Pagkaloy! Mauna! Dahil na namin kaglooy may! Di ba ingon ka gamay ra kay imo kay ngano man og atong hotdon wala naman po'y sunod. Ngano gamay ra kay rason? Tanawa mo na mo paghadlok ang Domingo. Unya unsa na do?
Ha? Ha? Dungagi pa ang yaw-yaw mo. Dungagi pa. Pamatud-an lagi na mo. Sa imong sinultihan, ikaw ra po'y mubakuti sa imong sinultihan. Pamatud-an na mo na. Tanawa ka ron. Ha? Tanawa. Ha? Ikaw rin nagtugaan. Matod pa ni mo gamay rang imo. Natural. Kaya kung atong hot doon, wala na po tayo isulti sunod. Agoy! Kinahoy-kahoy raman tayo nag-iimo di. Agoy. Pagklaro ba, makigbangga gani kas mga ministros bilis mo sakto kag sukod. Agoy, makigbangga na walang kaon niya gamiton yung pagkayubitan ni mo o niya tanawag gamay rang imo. Alkansi kas. Na! Pagklaro ani ba kini imong giingon no? Na pagklaro. Ay, klaro ha baya ni do. Kini ho, pagklaro ba? Gusto na mo ni mo ni pangitao na mo ni mo. Asa man ni? Kini ho. Minaw na mo ni ho, kini ho. Paminawan mo mo. Oh, kini. Oh. Sa Amerikano, kay Oh. surrender na sa Hapon. Kahit pagpabutos armas sa Amerikano, may nga na yung armas sa Amerikano, sure. Balos ang Hapon, pataka. Oh, munay among gipangita ng sure. O niya na. Dahil mo tong Amerikano kay daghamon tong niya ikaw og imong ipakasama imong rason. Kanang imong magkatarungan ilumpang sa mga rason sa mga ministros bisem kay ginubanay man is rason ang gihimo karon ikaw may nag-una question pangutana ano ingon man ka? Nganong mo ingon ka nga matod pa nimo? Kung atong hotdon wala kay isunod sa sunod sulti. Pastilan pagkagamay. Do pagtigom sa daghan nimong kuando. Pagtigom sa mao di ay nga halos pagsugod nimo lakbitan nimo PBCM. Unya mo ingon ni ka ang amo daghan ay nasayod man di ka. Unya imong asong-asongon. Na, mao lagi na nakadakong problema pagtuon sa balik do. Pagtuon sa balik dungagi sa na imong pagka hilabtunon do. Dungagi sa ba padaghana na ba? Padaghana na. Aron nga gikas pagsugod paingon sa kuan amo pong mga isyu imong hatagag pagtagad. Na, diri na. Unya, mato pa na niya. Genuine kuno siya nga genuine kuno siya. Karon questionon ta ni pagka-genuine. Do, pagklaro. Ato ni patuganon mutugaan man ni karon. Mutugan ni. Do, pagklaro. Kanang giingon nimong genuine ka, nya si Master PK kay di mabasa Tomas Yunis Biblia. Asa man nagikuha nimo yung pagka-genuine? Sa Biblia o sa dili sa Biblia? Ato patugano ni. Patugano ta ni mutugaan man ni. Mutugaan ni. Unsaon niya pagtugaan? Ato sa pangutanon. Do, pagklaro. Kanang imong pagka-genuine. Kay si Master PK man kay di man mabasa sa Biblia mato pa ni magigusto man ibabasa kay kon mabasa aw dili PK pero dili mabasa PK gyud. Baka kuno ang pangutana. Pamatud-i ko nimo kaugalingon genuine ka. Asa nimo gikuha ang imong pagka-genuine? Sa Biblia o dili sa Biblia? Patuganon ta ni Bindilyo. Patuganon ta ni mutugani. Mutugani og asa dapita. Og asa siya nahimo nga dili siya PK. Atong paminawon nga siya genuine. Paminawan nato mutugan man ni siya. Now, atong paminawan ang iyang gisulti. Asa siya nagkuha og pagka-genuine? Dili sa balang kasulatan oy. Paminawan ta. Anya, paminawan ta oh. Oh. Kung namin na genuine siya, kaya sa ko dito ko genuine. Pamatod ha. Ningon ka na kay di ako genuine. Asa man ka nahimong genuine do? Sa Biblia dili. Paminawan ta. Na magwawali sa Adventist. Ang gagong katapat sa picture, Balikan ta. Kay para makuha na to. Nya, paminawan ta. kung namin na genuine siya, kaya sa ko dito ko genuine. Genuine ko na magwawali sa Adventist. Ang gagong katapat sa picture, tiki ng Espiritu Santo ng Diyos. Okay. Okay. Unsa na nabasa? Nag-ingon siya nga matod pa na niya nga siya kuno genuine. Genuine ko nga pastor sa SDA. Diha day ka sa SDA nga genuine. Di des balang kasulatan. Pamatod ko no sa balang kasulatan pagka genuine mo dili. Agoy maona. Diha sa SDA genuine ka. Pastor pero sa Biblia punggak na. Kanawa. Nga daw kinsa may nagkadipo-dipo. O na magkapamatuod ka na. Di ba nitugaan ka asa ka genuine? Di ada sa SDA. Pero kay kargas Biblia gokdon ta ka. Og debate lang gini. Atong sampulan ang mga katbang. Kining kanang nagsunod sa atong programa kining katbang namo. Nya. Ang tema pamatud-an niya nga si Master PK nga Espiritu Santo kay di mabasa Tomas Winyo. Unya daw be
Kay ang among pagpamato dili man ingon nga nagpamatuon may kini mabasa nga kini mao ni litra por litra nagpamatuon mi sa dapit sa Santo nga naas katumanan. Ana. Pero iya mang insist nga siya nga kining nga ipabasa gyud litra por litra. Ang pangutada karon, ang dili mabasa mao toy peke. Ang mabasa mao nang peke. Karon kung nagpamatuon pod, nagpamatuon kung mubalos na po ko panalitan, ako'y makigdebate. May ko pamatudaan ako nga si Mitchell Bendilio peke dili genuine nga pastor. Di sa Biblia. Di pag-abot o pamatuon siya. Apang utana karon kay Biblia man. Ang abong gidibatihan kadiha magsugod litra por litra. Mabasa ba? Ako niingon siya baton pa diya didto kuno ay ang pagka-genuine pastor sa SD. Diya day sa SD ra. Dili des Biblia. Unya ngano ipamugos man nimo do? Mo nang kung ako po'y mo gamit ako, mutuo ko ni mong genuine ka? Kay piki man ginabi sa kung saon. Ako ning right. Pinaagis ba lang kasulatan, ug ako kang kauntiron ana, ug ako kang balosan. Mukisi-kisi gyud ka. Asa ka tago nga genuine ka? Didto ra sa SDA. Ha? Mo man na imong rason. Ako, pastor ko, genuine ko. Kay di ako pa genuine nga pastor sa SDA, pastor ko sa SDA, genuine ko. Unya pangutana karon kay Biblia man ang atong gaputan. Kay diha man ta nagsugod. Kay amo man karon gikuhit na karon gumikan sa imong giingon nga ipabasa gyud nga Tomas Sueño nag-ingon si Kristo. Nga ang gipadala sa Espiritu Santo Tomas Sueño. Ako pong pangitaon nimo asa mabasa pod nga si Pastor Mitchell Bendilio genuine nga giingon sa atong Ginoong Kristo. Magwawali na? Wala. Asa ra kotob diaras SDE. Do, way pulos. Laktod ang imong topic. Ang imo bitang presentasyon bitaw. Wala gyud. Wagi pas nila wagi pulos. Ngano man una. Nagpamatuod ka. Bisas imong kaugalingon di ka kapamatuod. Ponggak ang argumento nimo bisa pa kung saon. O sa pulos ana. Ngano man una. Walay baruganan karon nga moingon nga sila dili tinuod. Kung ares PBCM, ako po do kami moingon po kami po'y tinuod. Kay ngano man dito ra po sa mga nagtuo pos PBC diha kang master kami po nga magwawali po na nga kami magwawali nga nagwali sa dapit sa Santo. Nito para sa mga kaubanan. Ikaw po sa imong side, diya sa imong kaubanan, tinuod ka. Pero dadon mo niyo pagkatinuod, nga pag-enkwentro ka kay imong iindig, nga dito sa dili nimo gituuhan, nga piki ka, o na imong gamiton ang balang kasulatan, nga piki tungkol kay di mabasa sa Biblia, dabig kauntiron ka, ikaw mabasa. Di, kinid, nagyapoy right, gyapon ang kaatbang mong, gyatake sa mas PBCM. Kung maingon may karong piki po ka, na mao lagi na, ha? Una, makapamatuod ka? Pastilando, muna giingon ako, matay, maglisod man taong kag tabla, oy. Ha? Minaw na ko, kini mo, maglisod kag tabla. Sus, di man gani ka makatabla. Sa mo ka makapildis mga ministro sa BCM? Tanawa, angal ka na. Wa na kuy, ikasulti sunodog atong hotdon. Noon sa paluwa-luma, ba di ka di ay kuwan minus di kag sukod. Na, tanawa lagi. Nakinsa may nakadipo-dipo, kami o ikaw? Magkadipo-dipo gani do ang kontra mo. Wala nagpungasi ang ihang mga argumento. Pero tanawa ka mo nagkapungasi, angal naman gani kang daghan amo imo gamay ra. Magtutok naman gani kag Sabado, akin ang Domingo. Ang imong gibantayan Sabado kay nagsimba ka. Pero pag Domingo na napo kay gibantayan, ang gibantayan mo. Saon ka nako pagsagang ang mga ministro sa PBCM. Tanawa. Na. Manigingon dungagi pa. Ipaniguro na mo. Malingaw gid ang nagsunod sa among programa. Malingaw gyud. Malingaw gyud. Lingawon gyud namo. Lingaw gyud tali sa tong binakbakay sa ire. Munay gingon. Sa among magtutudlo sa unang panahon. Walay lami ang boxing ug walay makig-engkwentro. Munay gingon di master sa una. Ang champion nga moaway walay lami ug walay makig-engkwentro kay dili man makita ang iyahang abilidad sa iyahang natad sa iyahang pagpamuksing. Mao gyapon sa natad sa binakbakay sa ire walay lami kung wala po'y makig-engkwentro pon. Kay ikaw may di-engkwentros mga ministros PBCM, agwantaha ang rason sa mga ministros PBCM. Ipaniguro na mo, wala may gihilabtan. Gawas lang sa nakik-engkwentro na mo nga among gipabati ang yang tingog diri sa ire. Sigurado gyud. Kini gyud. Muna giingon kapuliki gyung agi. Niya pa. Unya unsay gisulte na siya makabasa na nga genuine siya, di gyud mabasa. Unya kung moingon ko piki.
Duato ni mo na do dili. Akos maglingo-lingo ka. Halos matagak ng ulo nimo. Pag lingo-lingo niya. Mabasa na ba? Di gyud makabasa bisa pag-unsaon. Ha? Niya pa. Unya pamatudan gid unta nimo ba? Kay ngano? Oh, ang imo ra bang gisulti ra ba nindot ra ba kaayo ang imo ra bang presentasyon ra ba? Sa imo ra bang gisulti unta sa imong programa? Usa gisulti nimo niya oo, paminawa na to. Sa atong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan, Brother Mitchell Bendilio, sa mag-asa, makikuban usap kaninyo, yan yung matahong nga kagabihan. Sa tingog sa kamatuoran, usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundi naarag yun sa balaan nga kasulatan. Salamat. Matupan ibo, di magbakak. Ang tanana aragyod sa balang kasulatan. Kuidao lang ha, og naaswalas kasulatan ha. Na. Lain na. Adios, tanawon taning genuine karon be. Di man katamatod ana iya pagka genuine des Biblia kay di magibabasa. Ani ta karo sinultihas genuine tanawon ta. Unya unsay gisulti nimo do? Matod ra ba nimo ni dawat ra ba kas mga pagpamatuod sa Dios og sa kasaysayan? Atong paminawan, ha? Paminawan nato. Unsay imong gisulti? Pamatud din ha, nga kini dili kay ba lang ha. Basin baya og sa ba lang di mo ni. Nya, di ra bagi ka magbakak sa imong programa. Paminawan ta. Nagbasa ko mga kasaysayan, nagbasa ko bersikulo, kay mo na ako nga gipahayag. Kaya ano mga, pwede ba di ay na? Pwede eh. Unang Juan 5:9, nga pwede ta nga mo pamatuod sa pagpamutsol mo dawat sa pagpamatuod sa mga tao ato basahon. Ano Juan? O unang Juan 5:9. 5 sa ingon? Laibe. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao ginagawat nato, ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw panini. Kay ang pagpamatuod sa Dios mao man kini nga siya nakapamatuod na mahito siyang anak. Okay, o sa lihay, pwede tang mudawa sa pagpamatuod sa mga tao, munang kasaysayan. Pero mas labaw atong dawaton ang pagpamatuod nga gikan sa Dios. O sa pagpamatuod sa Dios, balahan kaso, latan, Juan 5:39. Okay. Gigamit nimong Juan 5:30 9. Karon ang pangutana karon. Atong lantawon kay nag-ingon man ka nga matod pandibo nga nag-ingon ka nga nidawat ka sa mga kasaysayan. Ha? Timan niya? Nidawat ka sa mga kasaysayan. Ikaw nagsulti ana. Nidawat bukas nakasulat sa pagpamatuod sa Dios. Tanawon na to. Tanawon tani sukdon taning pagka-genuine aning tawhana kay nidawat man kuno aritas bala ang kasulatan. Unsay gitambag sa balaang kasulatan kay gidawat mo kuno ning Bendilio kuno Brad. Jisrael, tanaw na to. Gidawat man kuno niya. Tanaw na to o gidawat magitinod unsay tambag ni Pablo. Niya ato mabasa Brad Macarayo sa Episo Kapitulo 5 versikulo 4 gingon. Ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o mga sulting binuwang ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kun dili himuan nun ninyo ang pagpasalamat. Bantaya panagang ha. Tanawon kay di ba gini kasagang? Bisa pag-usaon? Matay. Di gyud kasagang. Ha? Di gyud kasagang. Kung panalitan bunal uno, sagang uno, ni sagang todo agad makaigo. Kung saan sagang tuwas dos, ang bunal uno, ang iyang sagang numero 2. Ay wa gyud, purting lagubuhang agi paminahawan tagani ni karon. Unsay kun aritas ilang basahon Brad Hernan. Diya sa Biblia, gidili ta ipagmalaway, di ta ipagbinastos. Kung diya sa ilang basahon, kay mudawat man kuno sa kasaysayan, kato Biblia mo tong tambagan niya, tanawon ko gidawat man ni Bendilio. Ari na putas kasaysayan sa pagpamatuod gyud naa kang Mrs. White, bitanaw na to. Na Brad Macarayo, kining basahon nila nga mga hitabo sa katapusang panahon nga ang nagsulat nini si Ellen G. White sa pahina 75 ang atong pagkabasahon. Mao kini ang atong matagad. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag, dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Mao kana Brad Macarayo. Karon ha. Naanay kasaysayan, nag-ingon man ka ni dawat gikan kasaysayan. Ni dawat kag pamatuod sa Dios. Ni dawat kas nakasulat, question. Nagsulat si Pablo nga kanang giigon nga dili magmalaway. Nagsulat naada sa basahon ni Mrs. White, naada nga dili paggamit og mga malaway o mga sinultiang binastos. Question. Gidawat nimo na wala.
Kung gidawat nimo sa to pa di gina mo gaway mo gawas yung babang binastos labi na sa programa sa ere kay mato pa daw puro sa nakasulat sa Biblia. Niya kini do unsa man ni do? Ha? Unsa man niyo kini paminawa? Paminawa ni. Og nituman ba katinod niya? Sarito, hearing niyo, sarito. Iobal ka dito mas hearing niyo kasi abong siyo pa, o gusto tagas pag-hear apat. Piti ang agi wala. Piti wala. Da, tanawa, niya nasagang. Muna gingon ako. Pag kami mo bunal, ang among bunal palitag uno, agoy kay iyang sagang 3 man. Numero 3. Dilusot kayong ang numero 1 bunal. Ang nahitabo, baga abang agi piti. Tanawa, countera ko na. Countera ko do. Bisang pag imong pagsagang sipyat kay ang bunal sa imong kontra uno o ang imong pagsagang numero 3. Bisang pag mo counter ka numero 3, tanawa gani. O mag-counter ba ka? Bitubaga ko na, hilota ko na. Giunsa ba di mo di nga nanambag man Biblia. Nga matod pa ayaw pag malaway. Niya gidawat nimo. Unya, tinuod ang imong giingon na nidawat ka kasaysayan. Mo na giingon baka kun. May pag kami mo ingon. Kay wa man mo dawat, disulti man siya sa among gibabati karon unya mato pa na genuine siya unya nidawat sa kasaysayan, nagsulat si Mrs. White dia nganas mga panghitabo sa katapusan ka panahon ng dili pag binastos, nagsulat si Pablo, wala mo dawat, baka kun. Kay ngano man nisulti man siya glaway among gibabati kagadiha. Niya piti na. Ni apa? Nidawat sa kuno sa kasaysayan pamatud-ana po nato kawa gining tawanan mo dawat sa tino istorya ra gid ako ani tanawon ta sa sa mga kasaysayan sa mga gisulat diya ka Mrs. White ipagamit ba sila o gitugutan ba sila sa magkabulag-bulag Brad Israel wala Niya itong basahon diri sa ilahang basahon, mga panghitabo sa katapusang panahon, sa pahina 77 gingon. Akong awagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan sa paglakaw sa paghiu sa uban sa ilang kaigsuunan. Ayaw hatagin ninyo ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita nagpalabi sa kasikbit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo. Likayi ang pagkabulag-bulag. Busa palikayan ang pagkabulag-bulag sa to mas pagpanudlo usa ra gyud sila. Anya gidawat man kuno ni Bindilyo kay bato pa na kasaysayan dawaton man kuno ni og pagpamatuod kuno. Kumudawat as pagpamatuod sa tao sa kasaysayan mas labang dawaton natong pagpamatuod sa Dios. Tanawon tani karon ha. Dili kuno magkabulag-bulag. Sa kasaysayan sa paglantaw sa mga SD didto sa ni Mrs. White. Unsa si Mrs. White sa paglantaw sa SDA, Brad Hernan, kung atong lantawon ang ilang libro sama sa gisulat ni Mrs. White. Na Brad makarayo sa ila lamang gyapong basahon kininggikan sa kasing-kasing sa pahina 3 mao kini ang atong matagad sa Efeso 4 bersikulo 11. Naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna apan ang iyang kinabuhi ug ang pag-alaga naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang nagsulat siya kaniadto ang akong buluhaton naglakip sa buhat sa usa ka manalagna. Bot pasabot Brad Makarayo, admitado sila nga sa Ellen G. White usa ka manalagna sa atong nabasa. Tanawa ha. Ang pagpanudlo dili kuno magkabulag-bulag. Unya ang tanang mga SD Adventista diya nagtuo nga si Mrs. White aduna hiya sa pagpanagna. Bitan-aon ta kuno be sa ubang basahon kuno nila Brad Jezreel sama sa lagda kun dunay mo magpadoktrina diha mupili sila anang 28 ka mga doktrina diha mga tema diha nga ilang itudlo. Ang pangutana panitas basaw sa lagda. Unsa ang ilang prinsipyo bahin sa paglantaw ni Mrs. White? Niya sa ilahang basahon nga lagda pahina sa 61 pangutana 8 tubag 8 pangutana 9 tubag 9 gingon. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Jesus? Tubag bugna 19 Gis ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. 9 gingon pangutana. Ang hiyas sa pagpanagna giila ba sa mga Adventista del Séptimo Dia? Tubag. Oo. Si Mrs.
Ellen G. White giila nga nakadawat ni ining hiya sa ang iyang daghang mga sinulat nga naggibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Busa, sa nabasa, sa lagda, giingon, ang tanang mga Adventista del Séptimo Día nagtuo nga si Mrs. White adunay hiya sa pagpanagna o nakabaton sa hiya sa pagpanagna. Di modo, si Mrs. White giila nga siya manalagna o propeta. Nidawat man kuno si Mitchell Bendilios makasaysayan nga pagpamatuod nga iyas tao. Onya, ang pangutana do, Bendilio, pagklaro ba? Ha? Ang pagkamanalagna nga giila ni Mrs. Giilas mga tanang mga Adventista nga si Mrs. White nakabatos iya sa pagpanagna. Pagpamatuod na nga iya sa Dios, des kasulatan o dili? Ug debate pa do, punggak ng argumento mo. Ngano man? Nidawat ba ka tinuod sa mga kasaysayan o agoy pagklaro ba? Nidawat ba ka ang tubag dili mo dawat? Ngano man? Sa tanang Adventista si Mendilio ray naghatag problema. Si Mendilio ray naghatag problema. Ngano man? Tungod kay ang tanang Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna pero pag abot ni Mitchell Bendilio wa na mo tuo unsay prueba. Kay kun nituo ni di na siya mo challenge. Unsay iyang challenge? Paminawan ta do pagklaro. Bali na gini bisag unsaon do. Niya oh? Okay. Wa kunoy mabasa, gi-challenge niya any religious program, any preacher nga makabasa mo nga dunay basahon nga nagtugan si Mrs. White usa ka propeta nag-angkon. Mawala man ka mag-angkon og naggituohan siya nga nakabato siya sa pagpanagna, mag-intonsis na ta ana do. Mag-intonsis na ta og siya propeta o manalagna. Ang pangutana paglaro, manalagna dili. Namora na siya. Ang pangutana karon, nganong mo challenge man ka? Kung doon ay mabasa, iya po ng opinyon. Ang pangutana, nidawat ka ng opinyon. Sa basahon sa kasaysayan nga si Mrs. White nakabatog hiyas papanagna. Unya, ngano niingon man ka, gamatod pa nimo. Nga, mudawat ka sa kasaysayan, pag abot niya, wala naman ka mudawat. Nga si Mrs. White, propeta o manalagna. Kayo ay babasa? Ang pangutana karon, di ba na kong problema? Unya do, nidawat ka tinuod. Nga nung wala ka mo dawat, unsa din nagpalo yung rason? Kay dili tinuod. Ang imong giingon nga ang imong programa wa gid ka magtug-an diha og bakak, puros gyud tinuod. O da do, unsa man kuno? Unsa man imong gisulti? Ha? Unsa imong gisulti? Ikaw nalay mo tug-an ana. Do pagklaro, pangutan-on ta ka, pagklaro. Naa ba gi panahon do nga mosulti kag bakak do wala? Ha? Paminaw. Naa ba wala? Atong paminawan, ikaw nalay tug-an ana. Yaw-yaw ko no. Mga bitaw na nga, isa may dili ko baka ko ng tarang tao, o niya nato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang yun sa pabasahon. Daghan bisa na sa... Okay. Daghan bisa... Ano? 3-4. Wala gayod. Kinahanglan mami na tudon gayod ang Diyos. Bisan pa kung baka ako nagta ng mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kayo ang sabi ang tarang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Oh. Tao, bakakon ka. Pagkaloy sa kaubang tigbasa, bakakon man di ay ingos Bendilio. Minawan ta pa. Kaya po nag-text na to, tao kabaw. Ambon. Ay ko, kailangan ako nag-text. O may agba po siyang tao, bakakon siya. Pagkaloy sa nag-text, ingon ko nag-iago, ingos Bendilio, kung kipagutanan ng tigbasa, kanang nag-text tao na, dili. Ingon si Ambot. Kaya nga naman, huwag may ingon siyang tao, ingnon na po nagpagkakon. Kaya siya, human naman nag-iingon nga, ikaw tao ka, Sister Kathleen. Oh, tao, ingon siya, bakakon ka. Pagkamoto na, kanang po nag-text na to, tao na, dili. Ingon na yung tigbasa, hadlok na. Kaya ingon, Bendilio, bakakon. Ingon na siya, Ambot. Unsa na yung isulti? Pinawan ta, paniunan. Karon, o sa tawag mo tambag na Apostol Pablo, ipis sa 4:25. Kaya bakakon man ang tarang tao, o sa Dili unta mahadlok yung kauban. Ingon na ta, Ambot. Ano man, ikarga Bendilio kagalingon. Pinawan ta. ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa mapunaw na. Isan. Ako bakakon ko. Muna giingon, muna nagtugang tinuod. Maor na tinuod. Maor na tinuod sa tanan. Gisulting Bendilio. Way klaro. Tanawa ra. Nya sao man mo na pagsagang do? Sagna. Sagna. Di ba? Hanguson ka.
Pag-abot na, magawas dito. Domingo na sa sunod. Dila na to hot doon. Sa man ng hot doon na to ni wala na isulti sunod. Namo lagi na pag-utro sa og pagtuon. Balik pagtuon. Duwagi sa nag-imong pagkakusog mo yubit ni master. Niya liguna bang rason? Kay mina namo murag huyang ra man na dungagi. Patabang anang imo mga texter dia. Patabang anang imo mga kuan dia, kanang tigbasan nimo ba mo na pudon tanay imong padalas tima kay para para mga gusto man kanamo apil. Gusto man kana sila ga i-apil pod. Ha? Wala naman kitay oras, sagala na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Senior, panghinauto na to. Ang tanang mga SDE nga nagsunod, dili nato sila atong giatake. Si Mitchell Bendilio ra ang atong gipadapatan ani nga isyu. Ngani atong gipabati ang tanan niya nga mga gipangyaw-yaw, wala tay gipabati nga mga tingog sa ilang mga kaubanan. Si Mitchell Bendilio ra. Sa mga sinultihan ni Mitchell Bendilio, siya ra pud mo'y naunay sa iyang gisulti. Busa sa ngalan sa among ngalan sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Senior ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Wenyo. Kini inyo alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini sabi niyo igsoon ibang lista Brother Ronaldo Pipi. Kini usab si Brother Gisrel Macarayo kamimingon sa samang takna usamang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina mayong gabi kanatong tanan.